Ayusa nakasuway na ba magluto aning atay ug batikon sa wakwak nga gitunuan? Di pun matabas-tabas. Purting pagkalamia basta ingon anion pagkaluto. Parisan sa tuong mais nga kanon. Paksit gipanghilam-o sa mga singgaw. Tuanay dakang pasundayag. O di napunta, sugdan na nato. Kanina sang atay ug batikon atong pikhan karon. Mao sa ni usa sa atong pinakapaborito, pero ato na siyang pinalahion og luto karon. Ato na diabok og lubi, nya ato ang kagdan. Sagad luto sa uban ani, adubohon raman or dili halang-halangon. Nya murag unique na bitaw kayo pagkaluto basta ingon na naon nato. Ang lami gyud ni Paris ani kani yung bugas nga mais. Mao ang ato ang gilungagan diha. Paminaw nato murag ayos masag kayo ni tunuan ang mga ingon ani. Wa nay daghang pasundayag, sugdan na nato sa pagluto. Syempre unahon ta ni gisal atong mga materyales. Pagkahuman isunod ay taniglunod ato ang atay ug batikon. Ato sa na siya gisalong kadyo sa tuong mantika. Yang pagkahuman, awa na. Kanina din tuno atong isunod. Daghang may nana eh. Adili ra puta ni sabuan. Kaning tuno ato ang isabaw. Ato na siya pabaso-bason para mulaut-laut ang sabaw ba. Dili kayo siya lasaw. Og wala pa mo kasuway og luto ingon ani. Panuway mo. Testingin ninyo. Murag grabe gyud yung pagkaayosa. Gun kini. Dala ni. Ato na siya butangan nag-start gamay para pang palaut-laut sad ba. Ya paghuman ato na ni ilunod atong sila espada nga gipino-pino. Ama, ikay, di pa bayad, di ba tasap yung motor? Ako mong ibayaran. Okay. Okay daog, pabuto lang tanang hubas-hubas. Matik ato na ning haonon kay murag mihubas-hubas na. Wa na daghang pasundayag ato na ning hukaron atong gilungag nga mais. Pagkahuman ato na ning ibahog sa tuong kanon nga mais. Okay daog di na. Naplaster na. Di matabas-tabas. Grabing pagkaayosa. Unsa pa tong hiwat? Tukbon sa tani kay murag grabe nang gusla Hala. Habhab. Ang sindaw. Hindi ko tayo maglangoy-langoy ha. Ito na sisig. May gulik. Kaya yung mga singaw, tunjuan. Pakito. Klase yung balon doon. Sakto kayo, pumahaw. Bupa. Ang dal pakso ito lang. Tingnan mo. Kung nga labi ko nga. Hapon na, way pansin na sinabawan. Pwede kay. Tingnan daw ng lepo. Siguro pwede kung paano yun. Ang sudah sa dito. Ilumon mo istorya ba? Paksiw ano, paksiw. Ika dito mo yung mama. Ika. Ngayon daw. Ano ba? Bangat na. Hindi na muna, nangita lang. Dito yung mga magwang. Dito tayo. Sinuan. Imnig Diyos. Gana ba? Tama na, Yuk! Ay! Sama singgang Diyos. Ang tulak. Dia mo silihan yung tanggal ng video nila. Saan manyo? Takto lang makangungod. Sakto na din kayo. What? Makaon. Mahang ka pa kayo, init ang kanon. Na. Iwas. Ikaw, kung sa unon, ikaw ba? Ang baling sakit-sakit naman ba? Pupak. Ikaw ay cutter gauman. Register daw name. Wapay ba mo daw? Nakalor, wala pa mo mula balik-balik. Ihapa ba? Ihapon. Inom to hapon ng botilya ko rosa.
Tumba nito. Ha? Tumba mo itong usuan na. Dah botilya.